Sige, kagamugot din ha. Uy, Da, naglagot ko sa kumbana, oy. naman. Okay naman kayo yung pamuyo. Okay, dili okay. Huwag ka uyo na akong banaw. Wala pa'y kwarta. Kasi pa kay palagot. Sus, tabot lang. Ayun ko naman ang bana. Maayong ka na. Hoy, Saryo! Lam! Uh-oh. Ano ka naman makalauli ha? Lablab ka, malabag ka dira. Eh, kuan mong good love ka na. Kasi dili alaon ako. Magsalig man gud na mo gara ba mo basal. Ug dili mo kasab-an. Di, kuan mong good love ka na. Nadugay ko kay kuyugan ako ang amigo ba nang ngitag trabaho ba. Kuyugan dyan. Ulahin mong gikuyog. Amiga na. Oh my Amigo God. amigo na Butan ko. mo ng bana. Ano nagtingog na best good? Away na sa mag-asawa. Samanto ka. Ano lang reklamo? Ano lang siglason-lason din ha? Wala, wala siya rason giko. Ato sa ninaka ako nagkulatahon. Agay. Dali! Agay. A few minutes later. Saryo! Saryo! Doon ka, Saryo? Uh-oh. Tanawa imong kuwan diri wala ni wa ka kalimpyo ni wa ka kapahid ani. Limpihan. Oh, sige na ako sinyo ng piki. Lihok ka kuno na Saryo be. Oh, lagi. Ako na. Hasta mga plato wa pay hugas. Uh-oh. Hasta diri sa atong kuano ka puting hugawa oh wa ka kalimpyo ni Saryo ka panilihig. Di, ako na siligan. Ako trapuhan. Kun siligan. Asa may trapo dire ron? Lihok ka lagi na. Lihok ka lagi na. Ano mo ko bunog ka na ako. Oh, lagi. O lagi. Paghaling paglungag na yun. Ah, O karon bantay din mo lihok ko na. kuha sa ko trapo. Trapo. Ay, makapahuway na gid yung taong ko. Ay, kalami. Paminahan ni makigligya na ta. Ikaw po yung trabaho na. Hilhig, lunghag. Sabi nga, ang importante man na. Pahuway na ta. Saryo! Saryo? Ano man ka saryo? Wa ka kalimpyo ni pati katagaw pati hugawa sa tumbalay. Di ka nang Wa limpyo. ka saya niya. Ha? Limpyo na kurun lab. Limpyoy na karon dayon. Oh. Kapay, sanina sa imong anak ko ano mo ikusa. Limpyo na. Limpyo, dali ra ka ni. Pati kataga saryo. Wa ka mao saryo ug bariyon ta sa akong mamiga saryo. Oh my God. Sa mataw ka saryo limpyoy na tanan mo. Limpyoy na. Oh, limpyo na na. Limpyo. Kada tarungan na, apsaya. Basta ang ko ano? Sasabot saryo akong brao, paliw ko, labina saryo. Tinanghugawa. Simuto. Di. Layas na saryo be, kapoy na ko mo. Layas saryo be, layas. Dito sa anak ko lab. Layas dito dalhan na kanan dik, dalan sa amok ini. Layas dito. Tingong sa gina, layas. Akala ko ikaw ay Layas! totoo sa Layas! Ayun! Ngunit ang ikaw ay Niya, kumusta mo sa inyong bana? Na, di ko kasabot eh. Wakto, kasabot sa kumbana. Rasay, okay. Rasay, di. Ba't lang eh? Naglibog ko. Feel ako buutan ang limang bana, besh. Buutan na lang. Ab. Nganong kalog ba maka na uli, Saryo? Uh-oh. Ay. Nga kalog ba ka na uli? Di na. Ayun, ligod, gilagot ko ani ako bana. Ang kalog pa na uli? Di kay kanang kuan man good lab. Naasag ko gihapit-hapit ba. Murasan ka, murasan ka. Oh my God. Ayaw, makulatahan ko niron. Kulatahan ko niron. Kulatahan ko ni. Nani? Sana all. Gaya ko di sabi. Ano? Hindi, sagot ka galang, hindi ka pang tagay. Kulit. Lab, pahuway sa dito, lab ko. Pahuway dito ko. Ha? Pahuway dito. Sunod ako. Okay. Bish, atos na akong bish na kay Rotons ko. Kay Rotons ko. Sana all. Wanti lang imuhang. Kaya imong libre mo ang tagay unya. Sige ha, atong sa banha ko sa atimanon to. Atimanon sa kutok banha ha. Nausab lagi yung gawin mo. A few minutes later. Saryo! Lab. Lab ka ron, malabhag ti ka ron. Pati naman tao ni hugawa Saryo. Eh, wad yung kakalimpyo ni mo kakatrapuan ni Saryo. Uh-oh. Ikaw ko na goran. Kung na-wake, basta matigbas ti ka ron. Nani?
sige. Ikaw, lako na dito. Ako rin bahala niya. Ako na bahala tanan. Napabay, dagagahugason niya. Daghantik siligon niya. Daghan- Ako rin haling. Daghan ka? Oo. Magaling kang kupal ka. Gason, siligon, haling. Haling. Ako bahala dito tanan. Ako hapsay. Dalaga. Ayun ka na. Ingon dito ko. Ako mo yun. Paway, Dalab! Oh. Ay, Salya! Saan mo ko? Sige, makagatog dila, oy! Puting kataga dila itong balay, oh! Oh Uy, my bangon dila, God. bangon dila! Puting kataga, oh! Huwag ka, hipos ano, asang kung kasagdan! Oh my God! Wow! Ingon, bitaw ko, ako yung muhapsay. Katog dila, ako na bahala ni tanan. Ha? Katog dila, good. Ay, kaproblema lagi kay kanina malimpyo lang ni tanan. Ang Sana katag, wala, makasay na ni. Sige, love. Ay, pahuwi na nila, love, ha? I love you, love. Pahuwi na. Nani. Patay ni Litli. Hilod na nila, love, ha? Kaya lutuan, di ka inibatan mo, lutuan, di ka sa imong favorite. Love you, love.